panahon sa pag-ampo. Manindog ka. Salamat o Dios sa kinabuhi ni Papa Amahan nga imuhang gihatag kanamo. Salamat sa mga nagpangga kaniyang Ginoo sa iyahang mga apo, Lord, o sa iyahang pagmangkon. Bisan pa man sa iyang kahigalaan, bisan pa man sa akong mga kahigalaan, Ginoo, o sa mga sa community nga iyang gialagaran. O labi na o Dios ang mga iglesia o sa uban pang mga iglesia di nagpakita sa iyahang gugma diha kaniya Ginoo. Kung bisan pa man, dili kumpleto ang iyang kalito o Diyos, kung unsa pa man ang kulang sa iyang kinabuhi, pang nakita na mo Ginoo sa iyang kamatayon Ginoo, nga imong gitagbaw ang mga butang o Diyos nga ikinahanglan sa isang kasing pinaagos ko kita sa ubang mga tao Ginoo, nga daghang nagmahal kaniya pinaagi sa mga tabang Ginoo. Salamat o Diyos sa balang Espiritu Santo, nga nag-andam sa kasing-kasing ni Mama Ginoo.
Salamat sa Balang Espiritu Santo, Ginoo, nga nagturo sa pagkamadinawato na mo, Ginoo. Gabi na ka na ako, Diyos, nga dili makaya kung wala ko amahan, Ginoo. Apan salamat nga sa wala pa nahitabo imo nang gihika kung akong kasing-kasing, Ginoo. Nga dawat gayud kay father's daughter ako, Ginoo. Amahan, sa man sa akong mga igsoon, ikaw nakita sa ilang kasing-kasing, Ginoo. Ang akong mga igsoong lalaki, igsoong babae, Ginoo, ikaw ang nakabasa sa ilang huna-huna. Kung magkatusa ka na mo, O Diyos, manubag diha sa imuhang presensya, kay ikaw magahukuman sa matag usa, Ginoo. Apan ako, O Diyos, nga nagapangulo nini nga mako nga pag-ampo, Ginoo. Ako nagmalipayon nga na ako yamahan, Ginoo. Ako nagmalipayon, O Diyos, sa imong Balang Espiritu Santo nga nakahimo gayud ako, Ginoo, sa akong duty ingon nga anak. Ginahimo na ko, Diyos, ang pagsunod sa gusto sa akong amahan, Ginoo. Busa ang imuhang paggiya ka na ako, Ginoo. Akong giampong ikaw maong Espiritu Santo mga giya sa tigbanay, Ginoo. Mahan, pasayloa kami sa mga sala, bisan pa man kung wala pa rin kulang na mo, Ginoo. Bisan pa man utuwahin na, apan kami buti pa man. Anak na lang kami mo recover di sa mong presensya, Ginoo. Kung si Papa doon na may kahiubos sa matang usa ka na mo, Ginoo. Apan wala ka ninyo ipakita. Apan ikaw ang Diyos sa paghukom, ikaw ang Diyos sa hostisya, Ginoo. Sa akong gidala ang ibugatong sa kasing-kasing sa matang usa, Ginoo. Sa pagpangayog pa sa iyo, O Diyos, dili mo pakasala, Ginoo. Kung kay si Papa nagapakita sa iyahang hugma diri ka namo imong amahan. Pag ikaw ang among Diyos, Diyos sa hostisya, Diyos sa gugma, o Diyos sa paghukom. Kung akong pagampo nga dili kami budangat, Ginoo, sa hukom nga imong mga masukilon naman anak, Ginoo. Tungod ang paglaom ni Papa nga kami mag-ausa diha sa imong presensya, Ginoo. Ano kay sa among sunod nga pagkikita sa mga amahan, Ginoo. Ngayon kalipay, O Diyos, nga kami magakita sa bagong yuta, Ginoo. Magakita sa imong gingharian, isya magahulat kanamo dito, Ginoo. Busa ang batag-usa kanamo magapanubag. Kami lamang, igo lamang, Ginoo. Depende, salig sa imong giya, sa imong comfort, Ginoo. Pinaagi sa Balang Espiritu Santo. Among kapuson, amo ang pag-awit, dedicate ang Papa ng takna sa pagtuhong, Ginoo. Amo itugyan kanimo ang amo ang Espiritu, among kalag sa matag-usa di kanimo. Uban sa pagpangayo sa pakasayloanan sa matag-usa, ang dili na kami magpakasala ug usa mo Dios sa ngalan sa mahal sa anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. I love you po. Ay, may kayo ng puno. Siya nakakita sa pangkuan. Charger. Kasi napasisa ba? So, Hindi na kumatulungan.